Fresh! Walang may baho. Magbangong buhay na! Idaw ni Kontra Kulob ang tibuok labada! Unti-unti nang bumubukas ang bagong mundo. Harapin natin ito ng sabay-sabay. Magkaiba man ang landas at pinanggalingan, Dapat walang iwanan at pagtibayin ang samahan. Dahil tayo, ang tibay ng loob ng isang buong bansa. Tanduay Rum, higit 165 years nang sumasaludo sa mga Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Maayong bag-ong tuig kanatong tanan. Tuig 2022 na takaron. Hinaot nga kining maong bag-ong tuig magpausbaw paghihapon sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Nga wala unta magkawala. Okay. Daghang kaayong mga hinungdan diin himuon ang paningkamot gayod sa anaa sa kangitngit. Unsaon nga mawala gayod ang atong pagtuo. Kahibalo na mo kinsa ang nagpaluyo ni ana. Niining bag-ong tuig atong sugdan ang laing mga segment, dili ingon nga laing programa, maura gihapon, laing version siguro tingali ang matawagan ni atong paninguhaon nga atong ipadayon kining kausa sa pagpanalipod sa pagtuo. Doon naman ko'y nangutanan ako. By the way, sa di pa tamad to sa unahan, atong pagyukbo sa atong amahan dinhi sa Diocese of Dipolog, Most Reverend Severo Kaermari nga maoy nag-preside kaganina sa Santos nga misa, no? Nga nanukad gayod sa atong cathedral, atong pagyukbo kaniya o sa tanang mga pari, ang iyang mga kauban sa pagpangamahan sa atong pagtuo diri sa atong diocese. Ato usab nga pagyukbo, pagtahod sa atong amahan dinhi sa istasyon RMN Dipolog, kasamang Radyoman Edgar Dagumo, uban sa iyang pamilya, sa tanang staff dinhi sa maong istasyon. Uban na ang atong mga higala nga nasa technical side, kasamang Radyoman Tani Luod, usab si kasamang Radyoman Tax sa Ilumba. Dili na nako mahisgutan kamutanan. Ato na lang girepresentahan sa nanguna diri sa atong istasyon o sa atong diocese diin nalangkob na mutanan. Balikon kus pag-ingon maayong bag-ong tuig kanatong tanan. Sugda na to ning 2022 nga edisyon sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko, pinaki sa pagtubag sa pangutana
nga gitugpo diri sa ato gayong tulumanon. Nga nagingon, Veritas, nganong kanang imong tulumanon, kahayag manunta na sa pagtuo. Pero ngano more on discussing o paghisgot man na og mga pagtulunan diin nagkasungi ta sa uban. Ngano man nga ang imo na lang untang hisgutan kanang pagtulunan nga wala ta mabahin ba? Kanang nausa ta tanan. Kay kung hisgutan gud ng kanang imong mga tupiko pareha sa Sabat, diin nagkalahi ta sa ato mga igsoong Seventh-day Adventist, mahitungod sa larawan nga nagkalahi ta sa uban nga mga pundok diin ilang gisaway ang ato mga larawan. Kung magsigi kag hisgot ana, padayon lang dili gyud ta magkausa. Kay lain-lain man gyud ta og pagsabot ni ana. So mas maayo unta nga ang imo na lang hisgutan kanang parehas ta og pagsabot nga wala tay panagsungi, panagsumpakiay, parang dunay harmony. Walay bingkil-bingkil das pagtuo. Mao ni ang atong tubagon karon pag-una ni ining 2022 nga segment no sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay. Aniya ang atong tubag katinawa ni ana. Ang atong Ginoo gusto gayud nga mausa ta. Wala tay lalis ana. Wala tay lalis ana. Nag-ingon siya diya sa Juan 17:11 ug 21. Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Unya ngano man ikaw Veritas, ang imong mga gipanghisgutan diha mga pagtulunan man nga wala magsintros pa naghiusa. Kay imo man yung tukion ng mga pagtulunan diin nagkasungi kita. No? Wata magparihas ug panabot. Okay. Now, mga igsoon, ako ning sugdan pinagi sa paghatag kaninyo gamayng istorya. Mahitungod sa akong himong example ang usa ka pamilya. Ang usa ka pamilya dapat parehas gyud pod sa atong pagtuo nga adunay panaghiusa, nga walay pagbingkil-bingkil, no? Maayo ang relasyon. Pero naamang yung mga higayon abot og maparehas ba ni sa imong pamilya o akong pamilya o inyong nagpaminaw mo ron. Mangutana sa diay tuod ko ninyo. Ang inyo bang pamilya wala gyud kanang mga bingkil o panagsamok o mga kanang ingnon talang hapsay ba gyud, walay debate, walay panagsungi, walay panag-away? Ingon ana ba ang inyong pamilya? Sa akong nakita, no, wako ka kitag pamilya, ambot to sa uban, wako ka kitag pamilya nga wala gyud kanang samok. Naagi yung mga panahon nga adunay gyud kanang di magkasinabot. Pero maabot ra pod ang panahon nga kasinabot ra pod. O naaragi panahon nga magkausar pod labi mag-istoryahanay. Okay, magpinasaylo ay kung kinsa may nasayop. Atong gipanag-ing ang atong pagtuo sa ingon ni ana mga igsoon. Kinsa goy gusto nga magsamok ta? Pero naamang goy mga issue diha sa atong, for example, sa atong pamilya nga ang pananglit ang ginikanan busy kaayo sa trabaho. Dayon ang mga anak na kinahanglan o gugma sa ginikanan. Dayon mo reklamo ang anak nga murag wala namang mo'y panahon, no? Mo reklamo sa ginikanan ba nga murag nagsubra naman na ang inyong trabaho. Wala naman may panahon namo. Dayon mo na ang dili maayo mo tubo dayon nga dili maayo nga pagbati sa anak ngadto sa ginikanan. Dayon ato na lang move on kay example ra man ni. Sa laktod
niabot ang panahon nga ang anak ni Layas tungod kay wa na siya kasabot sa iyang ginikanan. Ug unsa pa may mga hinungdan ana no di na lang nato hisgutan. Nakaron dili gyud maayo ang maong pamilya. Na unsa may buhaton dayon sa ginikanan kung ang anak ni Layas na. Nilayas na. Na mangita gyud paagi nga pangitaon dayon istoryahon. Dayon ang tukion sa ginikanan kung magig-istorya na sa anak, tukion ba tong isyu o unsa pa na mag-istorya ba mahitungod sa kanang laing mga butang o istoryahan ang hinungdan ngano nilayas ang anak. Sa ato pa ug unsa may problema. Oh. Hisgutan sa anak nga kamo pa wa ko kasabot ninyo kay sige ra mo focus sa inyong trabaho dayon. Napabayaan na ninyo na limta na ninyo kami nga inyong mga anak. Wa na mo'y halos panahon alang kanamo. Nga inyo po unta na apil man na sa inyong responsibilidad. Niingon ang ginikanan, anak, basaylo ami kung doon nami kakulangon. Naningkamot lang pud mi sa pangita kay gikinahanglan man pud ni nato. Kung nagkulang mi wala na mo mahimo perfectly sa hingpit ang among mga sana kanang responsibilidad alang kaninyo nga among mga anak basaylo ami. So hisgutan ang hinungdan nganong naglain ang huna-huna. Naglain ang gibati sa anak. So ngano nga ato ning gihimong example. Iyon na po sa atong pagtuo, no? Di man ta ginahangla, dili man ta mangandoy anang magsungi ta magdebate ta. Pero gihimo manggong isyu sa atong mga igsuon nga nibulag na, namiya na. Gihimo manggon ang isyu nila nganong nibiya sila. Di ba? Oh. Na nibiya mi sa Katoliko tungod kay wa mi kasabot o nakasabot mi pero wala ba dia, no? Kanang inyong larawan Dios o kanang inyong adlaw nga igpapahulay nganong inyong gilisda na Domingo o nga Sabado man unta na. Oh. Ngano nga mo dangop mog mga santos nga si Kristo ra may tigpataliwala. Oh. Gihimo manggon ng hinungdan sa atong mga igsuong nahimulag na nganhi kanato. Nga, maingon ta nga, uy, asa naman tong gusto sa Ginoo nga mag-usa ta nga nagkabahin-bahin na mahinuon ta karon. Okay. Nakuha ba ninyo ang punto mga tinahod nga tigpaminaw? Nakuha ba ninyo ang punto nga bisag dili na ko mopadayon ani nga punto? Nasabtan ba ninyo si Veritas nganong ingon ano yung gyud ang atong nature sa atong tulumanon? Kay tingali maguna-una mo ba nga Veritas og magpolitiko ka, di gyud kang kadaog. Kay imo man yung ipalutaw ng imong gituhuan diha nga lahi man ang mga naminaw nimo di man magparehas na may born again, na may sabadista, na may Muslim, lahi man po na ang ilang pagsabot. So unya ang imo ra yung pagtuo ipasabot nimo kayo, ipalutaw nimo, so bias kay kana. Bias kay kana. So dili nimo mapahimuot ng tanan nimo mga listener. So ang mubuto siguro nimo kung magpolitiko ka katura pong mga Katoliko nga na nakaangay kay nilaban sa ilang baruganan. Oh. Mabot ba pasabot ba nga dili ko maghisgot o mga pagtulunan diin nagkabahin ta. Okay. Asig mo na inyong unahuna ba? Okay. Now, inani. Unsa may hinungdan nga nagkabahin ta? So, may hinungdan nagkabahin ta. Tungod sa mga pagtulunan, no? Kaya mo specify ko sa Katoliko. Tungod sa ato mga pagtulunang Katoliko nga dunay hangtod karon wa paghihapon nila masabti ngano ingon ani ang pagtulon ang Katoliko.
unsay mga bersikulo sa Biblia nga nagtug-an, nagpasabot nga kita wala masayop. Kay actually mga tinahod nga tigpaminaw, naaraman yun as pagsabot. Kana bitang mga abogado, usara may balaod na to sa Pilipinas, parehas ra mag mga libro gipanggamit, nganong magdebate man sa korte. Ang debate ang kana kung maghisgot tag mga pagtulunan diin nagkabahin ta dili inabot pasabot nga gusto tag panagsamok, gusto tag panag-away. Parehas ra gyud ni ang atong tumong parehas ra gyud ni sa usa ka pamilya diin ang anak ni layas kay wa nakasabot sa pamaagis ginikanan. Dayon ang ginikanan mangitag paagi nga maistorya ang anak. So ito pa madialog nga aron mapatinaw nganong ingon ana ang sitwasyon. O gikinahanglan po dayon niini ang pagsinabtanay taliwala sa aduna may mga kakulangon diya sa pamilya. Di ba? Now, sa akong punto gud nganong maghisgot pako atong mga pagtulunan diin nag-usata. Wa naman to'y problema. Di ba? Ang akong base ana, nga kung gamit nga premise ana, katong ang Ginoo gyud mismo, no. Nga gisaway siya sa mga Hudiyo ba to? Ngano man ning tawhana nga ni duol man ni nga kighugoy-hugoy mas mga daotan. Okay, unsa may gipasabot nga tubag sa Ginoo ang mga mayog lawas wala magmasakiton, wa magkinahanglan og doktor. Ang mga masakiton, maoy nagkinahanglan. Ang buti pasabot sa Ginoo nga, kung atong dalon ba, nganong unahon man nato tong mga tarong na, no? Anong unahon man nato tong mga tarong na nga, og hugoy-hugoy, nga tarong naman to. Atog yung duulon tong dili patarong aron matakdan nga mahimong tarong. Di ba? So, buti pasabot sa atong pagtuo nga ako particular ko sa mga pagtulunan gyud nga di nagkabahin ta. Dili na ako gusto unta na pero unsaon nga nahitabo man gyud na. Pero laguna sa atong lawas. Di ta ganahan gyud matug ospital kinsa ko gusto matug ospital nga tambalanan man na gusto ta mahira gyud atong lawas pero kay masakit man gyud ta madto man gyud ospital, di ba unya mo kining adto na to ospital wa man gilain ng doktor himuon ana mangita man gyud tambal unya ambot og motuo ba mo mga igsuon nga ang atong pagtuo ang atong relihiyon ang atong pagtuo sa Dios naa ni mga sakit nga ni takboy. Unsa man ang sakit nga ni takboy sa atong pagtuo? Mo bitaw na. Ang tinuod gud nga nature sa simbahan mag-usa ta. Di ta magbahin-bahin unya kinabahin man gyud ta. Unya unsa mahinungdan ana? Mga sakit. Unsa man ang mga sakit nga akong gipasabot dili nang sakit sa atong lawas ha. Ambot pasabot mga sakit diha ang mga apan sa atong pagtuo. Nganong wala man ta mag-usa tungod kay agoy ang atong larawan wa masabti. Ang uban ang ilang pagsabot Dios. Ang kanang adlaw igpapahulay nasayop na mo mga Katoliko kay nganong gidomingo na adlaw sa pagkabanhaw nga unta ikapito ka adlaw semana man na. Mao nay mga sakit sa atong pagtuo nga maoy hinungdan nga wala ta mag-usa karon. Undangan na ito na abiritas kay magdebate man ta na, magsamok man ta na. Okay. Now, nga naman nga diya sa Senate, diya sa Kongreso, anong magdebate man. Kung isipon natong way hinungdan ng mga debate, sungi sa pagtuo. Na, buot pasabot mga igsuon nga, wa tay laing choice. Kay kung dili nato nahisgutan, sa ato pa, magpadayon nga dili kita magsinabtanay. Kaya gipasagdan naman lang nato nga, amaw na inyong pagtuo, mo po ni amo, siguro, maigo na gyud ta atong giingon ni Pope Benedict XVI, nakabasa ko sa iyang libro nga, karon no, naghari na ang relativismo.
O kana bang relativism. Nga ang kamatuuran kuno lahi-lahi og dagway. But pasabot, kana ila inana ang kamatuuran pod nila. Dahil ato lahi pod mao pod ni atong kamatuoran. Ila ingon ana pod. Ningon si Pope Benedict XVI matay, delikado na yun na, no? Kay wata kahibalo nga sama ra di ay nga gihimo nato nga ang Dios daghan lain-lain. Lain-lain day ang Dios. Nya usara magyud ang Dios, sa to pa usara gyud kamatuoran. Usara gyud absolute truth ug baon ni atong pangitaon. Mo bitaw nga diha sa Facebook ang akong ngalan akong gibutangan diha og absolute truth lover. No, absolute truth lover. Nga abot pasabot nga kung usara ay Dios, usara gyud kamatuoran. Di ba? Kaya kung muingon mo nga respetuhan nato ng ubang relihiyon, respeto man ta kay naman tay kagawasan sa pagpadayag sa atong gituhuan. Pero it does not mean nga kung magrespeto ta sa ubang mga relihiyon, nga dili na lang nato hisgutan ang atong mo'y hinungdan di inabahin ta. Kay paningahaon man gyud nato nga mabalik ang tinuod nga panagiusa sa gisugda ni Kristo nga pagtuo. Usa na magyud kapundog ang gisugda ni Kristo, di man daghan. Tingali mo ingon ta nga nadaghan na beritas kay ang Biblia nag-isgot mag-churches ato pa plural. Di ang gipasabot kod anang churches des Biblia nga daghan ang mga localities na. But pasabot mga parasgod anang na ay local church diri sa Pilipinas sa na gibahin-bahin pod na sa Luzon, Visayas, Mindanao, tuwas Amerika, tuwas Pero usara na kapag tuo. Usara leader ana si Jesus Christ nga ang iyang gihimong representative pag-una si Pedro katong gitugyanan niya keys of the kingdom. But pasabot ang nahiusaan ang nga pundok, naa may churches but pasabot simbahan sa Pilipinas, simbahan sa Amerika, sa Italia, sa Espanya, usara na. Daghan lang ang lokal pero usara na gyud kapag tuo. Nya kining ato aron ang churches nato ron lahi-lahi man gyud mga leader, dili man gyud mo sangko sa Santo Papa. Naaghimo man pug laing mga leader. Nga unta si Kristo usara man to sa tanang mga apostoles, si Pedro raman iyang gibinlan nga muak sa iyang pagka chief shepherd, di ba? Katong sa Juan 21:15 hangtod 17. Juan 21:15 hangtod 17. Natanang mga apostoles dito katong taliabot na nga mosaka si Kristo sa langit. Pero nganong si Pedro man ang iyang giingnan, Pedro, atiman na ang ako mga karnero. So to pa mangulo ang iyang tahas. Ikaw na mangulo karon kay moadto naman ko mobalik naman ko sa akong amahan. Mawad-an na mangulo nga makita, mao nang ikaw iyang gipasabot nga ikaw mo'y akong himuong representative. Sa to pa ang mga apostoles makig-usa diha uban ni Pedro kay siya may gihimong representative. Dili ka kabasag representative diha sa maong bersikulo pero implied gipasabot ni Kristo kay kadtong gitahas niya ni Pedro agtahas man to niya nga mo shepherd. Di ba? Nga mangulo sa iyang katawhan. Tanawa gud ang atimanon gud ni Pedro tanan gong katawhan ni Kristo. So dili pareha sa obispo nga limited ra ang iyang mga sakop nga atimanon sa iyang diocese. O kanang pare nga nas parokya, ang iya ra pong sakop sa iyang parokya. Pero ang kang dumalahon kuno ni Pedro, ang tibuok man katawhan ni Kristo sa ato pa, chief na executive ang iyang pagka-leader. Ang pagka-leader na ni Jesus Christ nga buhato ni Pedro. Unya, siyempre, og wala na si Pedro, ato pa dahing subayon, kinsay nakapuli siyang katungdanan. Unya, kanang katungdanan kung mabakante, doon na may mapuli, buhat 1.20. Niyawa manggoy laeng kong pundok kod makaigo, katoliko raman, kay kanang posisyon ni Pedro mo man puli-pulihan kung mabakante na, di ba? Ang ubang mga pundok ron lahi may gihimong leader, dili man ang office, dili man ang katungdanan ni Pedro. Naghimo maglain pras anang sa Davao, pasaylo lang yun ko, no? Nga ilang gihimong leader si Apollo Kibuloy, nagtahod na niya. Nga ang iyang linya wala man gyud siya nauna pa niya nga masumpay gyud ni Pedro. Whereas sa Katoliko masumpay man gyud. Di ba? Kanang katungdanan ni Pedro ang INC pod pasaylo lang gyud ko.
ang unang gihimong executive nila si Felix Manalo. Then pagkamatay, ilang gipuli ang anak si Iranio. Then ang nipuli si Eduardo pagkamatay po ni Iranio. Ang ilang koneksyon, dili ba masumpay ngadto ni Pedro? Whereas sa Katoliko, gikan ni Pedro, Linos, Clitos, Clemente, hangtod sa atong present Popo Francis, masumpay man yun animo. Di ba? Pero lagi na ay mga pagtulunan ng simbahan na ang wala masabti. Mao na nga aron makasabot, ang mga wala kasabot, kinahanglan ang mga teacher mo pasabot. Kita mga Katoliko nga nakasabot, atong ipasabot, bisan pagrisgo. Bisan pagrisgo. Ako na risgo kaya ni akong kuan pod kay giakusahan na gali ko bayran ko no sa simbahang Katoliko. Kapila na gyud kog magdebate, madugay, akusahan na gyud dayon ko og may unta pug tinuod. Aron makatabang pud nako. Di ba? Di man pud daotan nga tagaan ta, di ba? Sa kahago nga atong gibuhat. No? Muning kog akusahan na gay kog ingonana, may ko ra gyud ko moingon nga mas maayo unta kung tinuod na kay aron makatabang pud ako, no? Pero mao lagi ako ning gihimo, ako lang yun mong prangkahan, passion ni nako. Mayong kog passion ni nako kay nakasabot ko ani akong gituan. Naa may muhatag nako o wala, buhaton yun ni nako. Buhaton yun ni nako. Kay mao gyud ni akong kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Og wa naman ko'y panahon, no? Ako ning ipadayon sa sunod Domingo pohon mga igsuon, no? Ako yung ipasabot ninyo diri nganong ato yung tukion ang mga pagtulunan diin nagkabahin ta. Kay mo mong na hinungdan. So, tambalan na to na. Kung di na to na tambalan, di gina mahayo. Di ba? No, di ba? Gipasagdan na to na ron nga daghang wala kasabot sa katungdanan sa Santo Papa. Di daghan ra gihapon atong relihiyon ron. Wa ta mag-usa. Okay. Hangtod sa sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Hi, I'm Lynn Cruz.